So hi guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video kay maghugot taog dinisaya guys. So paminaw mo na ko guys ha. So wala pa ka subscribe na mo and click the notification bell para more updates sa my vlog. So guys, let's start. Gugma, kadto laging sakit mas bunal ni mama. Pero usahay mas tinuod pa ang joke kaysa sa promise, di ba? Ang tao mapulan labi na og permi masakitan. Telas na kay ka, pero wa kay laing mabuhat kundi pasagda na lang siya. Sakit man reglahon pero masakit jud pa asahon. Gugma, mura na siyang joke. Usay lingaw, usay sakit. Di mo mamahalin, wag mong paasahin. Salamat ha, kung hindi mo ako binasura, hindi ko siya makikilala. Di mo uyab murag santo, usog magbuhat o milagro. At yung kag-score sa video kihan, makakon. Mura na buhok, tiday may bawan, nanaaday uban. Okay ra ay, ang relasyon dili exam para mang-cheat ka usahay. Walay lalaki nga mutira sa babae nga di magpatira. Lami ang mahigugma pero mas lami ang makahuman og eskwela. Pag gani nagkauyab, nagkabulag na. Sayon manguyab, lisod mangitag tarong na uyab. Halag ako ang masakitan basta ikaw magabaan. Pag panungog sa ila ha, kahuot naman dahil na imong dughan. Uyab-uyab, may pagmukaon, mabusog pa mo. Lord, ayaw pa kusgi ang hangin. Mapalid o niya sa salain. Kaya ibaylo ang kalipay sa habang buhay nga pagmahay. Ang imong ipangita nga seryoso, wala requirements nga gwapo. Padala na lang sa katawa, bisag masakitan na. So, maura to guys. So, thanks sa pagtanaw o pag-share ninyo guys. Sa pag-share ninyo, then share sa dako. Share ta ninyo tanan. So, thanks guys. Please like, share, and subscribe for more videos. The notification bell and subscribe.